Mailob lang sa mga tao nga nakaminos sa imuha ug sa mga tao nga naga-underestimate sa imuhang abilidad. Kay bisan unsa pa man nimo kahawd sa usa ka butang o bisan unsa pa man kamaayo ang imong mga plano, dili gihapon na sila mutuo ug mobilib sa imuha tungod kay wala sila'y salig nimo. Kay lagi ultimo ra ka. Mga boss, natay Wandre Sniper 150 version 2, 2019 model. Sino ako gaya eh. Wala pa dyan sa'yo, puno kami ko. Sino pag nag-andar eh? Kurinta rin, udo rin, kurinta odometer. Snack pa tanan, wala pa dyan kag-like ukab. Salamat.